Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Karon day mga ka-DJ no, adlaw karong Martes, February 11 to 2025 mga ka-DJ no, mga ka-listeners. O karon day mag-upload sa taog laing ko nako ang pasultiho no, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Ang suwatan po karon mga ka-DJ, pinada kini sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Kido, mga ka-DJ. At ang sender no si Kido. Ingon sila no ang kabinyoon kuno para mulahutay kuno dugay kinahanglan nga magsinabtanay ang usag-usa. Kung kayo kuno usa, kinalang tubig po ng usa. Kay kung parihas kuno kayo ang duha, sigurado yun nga mga sunog yun. Pero kining akong asawa, bisag bungangira kay ni baba, mahal kayo ni nako. Mao tingal ni hinungdan nganong bungangira kayo kay nagsalig mang pinangga kay nako. Gusto na gyud unta ko makigbuha ka na niya pero di ko kahimoy ngano ka. Kung ngano ning istorya nako no, kini moy ang pagsugod sa tanan ay. There were bells on a hill, but I never heard them ring. It was you. Till there was you. Tang tang tang. Dida! Iya, Kanta diha! Pagsuot ka paglaba? Jesus. Dahil sa ko maglaga, padlaba na way agas tubig, day. Uy, agas! Uy, agas? Unya, unsa may puto may pasabot? Unsa ibot may pasabot? Ako'y mo paagas? Ha? Tagayon si WD ko? Gamit ako doon ang utok ni mo. Na may puso na sunahan, nga nawa magkamaghakot. Ay, taas ka linya, day. Uy, tuwa bitaw. Ako itong ibutang balde dito, taas sa linya, ay. Ah, balde. May gibutang kang balde. Unya, naa ka nga ni nagkanta-kanta. Nga naman, unsa man ang balde ni mo? Ha? Taugon ka ato? Unsa pagkahibaw ni mo kung imo nang turo dito nga niya magkarini? Ay, day, lagi day. Magkalos ko, magkalos. Magkalos ka! Unya na pa ka ng lingkod-lingkod, nagkupot ang sista ni mo! Maghakot na dito! Puspos ko ng sista ni Muro ka ni Mala ka! Puspos mahal ka di, lagi! Magdali! Kidot ka dako! Peh! Day, lutoon ng isda, day. Ang agkan unta ng hilaw, siyempre lutuon gyud na. Oy, Ginoo ko nimo dido mangutana pa man ka. Abay man ako gabi pa na nato lutoon, sa parihapon ba? Ngano man di na pwede kan og adlawan? Huwaton pagid mo gabi eh. Lagi day, lagi saon. Pritoon rin ako di. Ang mag-imo ng balbok kawahon. Kapuya sa di mo, kawa na may utok mo eh. Lagi, balbok kawahon karon. Unya, okay na magkakangano mo pa makamulihog na, lihok na! Oh, now na? Pakulata ka dito! Kidot pa! Apeta na yung mong sitwasyon, pre. Oy. Ako di ko magsilbiyo na, pre. Kanang singag-singagan ko sa kusawa. Piti rin ako. Patilawa ko na yung masawa ko, pre. Pakita niya ko rin ka. Masuko ka, pakita. Bita, pre. Bita mo, sukol yun. Inisukol ko na ko, inisatan ako. Sigahan ko sa bata. Kanya kurog ko sa tingog niyang sa taas kay tingog. Ambot, marag kapat yun nun. Labi nang sigahan ko sa bata niya, marag akong lugsot. Ambot, kurog yun ko, di na ko tuyod. Mauna di ha. Naani mo problema, pre. Ikaw ko iba na. Sa ato, ha? Sa ato pa na. Kinahanglan nga. Bana, haligi mo. Ang haligi mo ay mudumbol bongbong, pre. Dili kay ang bongbong mo ay mudumbol sa haligi. Oo, salamagi akong buhat o taon, ani, pre? Taon, goy? Ako, pre. Duda ko yung masawa, pre. Na, duda? Duda ko ka high blood na. O sa mga ikaunon nun, pre. Baboy, pero may pre. O, pre, hingaon ka ng baboy taon ng kausawa. Huwag ka matanaw na nga, mura naman sa ganyan ng baboy. O, maorang high blood, pre. Para dili na ng high blood, no? Ayaw na napakanaw, baboy. Kaya maunay na makapa-high blood. Ayaw, sabay ako ipakaon na, be. Pakanaan nagbuwad. Buwad? Nagsakto ito sa prewinggoy na. Ay tungod kay tagka na magyug kayo na heblada ng sige ka o baboy. Ang upan nga di ipakataki na. Husto. Pakanon ako buwan ako asawa.
Papi, dali, papi. Tukoy. Dali. Come on, papi. Tukoy. Papi, dali na. Kakiyot si Baboy. Kakiyot si mong kauban, oy. Sa? Buta ka? Di na baboy, itoy na. Itoy, buta ka? Kaya ito yung huwing nanay, dili man. Kanama ito'y. Sa? Kalang ito'y. Animal bastos ka dako ha. Bugal-bugalon ka. Pahawa! Bugal-bugalon. Peh! Mas iro kapag naong sa akong itoy, oy. Peh! Papi, dali na. Mamaulit na ta. Mga bastos ang mga tao din, mga bugal-bugalon. Peh! Wow, kahumot kis buwan. Ay, siya ro high blood pas mami ani. Tabunan ko ni das lamisa. Kay siguro gyud ko mukaon na ito siya ning abot. Ha. Ndugo ba dito sukad, bila magsugad lang ko daan be. Nya, ako lang tabunan. Papi, dali sud na kami. Naanan naman ko siya ro sa puti. Sible kay high blood pa ka na. Dini lang ka, papi, ha? Ay pagawas, ha? Kaya ba si Tipaw, nusuroy, basig makarga ka din, eh. Ha? Stay lang ka diya, ha? Kay mukhaon sa ko, ha? Okay, good. Dido! Nabot na ka. Ay, wa pa! Picture, picture! Hal-hal ka lang. Huwag na sakit ni mo. Kita na siyang naabot na ta, manguta na pag yun. Abot na daig ka? Pagsukad kay mukhaon ko! Nanay, sinuka niya. Ako rin itabunan lamisa. Nagsukad ka ng daan. Abi kay nahibaw ka man nga mukaon jud ko inig-abot nako. Ha. Maura gid na nakapuntos nimo nako. Ready na gid nimo daan ang akong pagkaon. Maayo kayo. Ay, ko nga mukaon yung taon ka rin. Kaon lang diha. Unyara ko. Mukaon jud ko kay gutom nako. Dito! Nganong buwan mo nito sudan? High blood. Hilom niya! High blood! Wapagay ko kakaon na high blood ako! Palitikog baboy! Pagdali! Pagin magsilbi ang itambag ni Preminggoy nako. Kaysa di ang pag-ukab sa kong asawa sa platong kitabon sudan. Pagkita niyang buwan, pero tinuhay blara. Stilan anga, oy. Pag yun magsilbi na, unya. Pre, ikaw na, pre. Uy, pre! Pastilan, Ikaw ba pastilan? Ano ko paring gwapo na ko, pre? Ikaw ba nasuroy, ha? Musta naman ka? May kiniara ka. Tagay ta. Ako na sa ibang ka, pre. Kaya ni ako kasamo. Pero, anong ni nasuroy mga pre? Ay, nasuroy ko, eh. Abi na kong amo ni inyo, pre. Bidahan, pre. Mo silbi mo tambag na ko, pre. Ang hatin Ito mo itambag ba nga para di may blood, maming. Dili na ko pa ka baboy. Anya, ito man mo, pre. Oo, pre. Suwan na ko pa ka baboy. Ito yung gingon, baga buwad lang. Sus. Maunay akong di pagkaon niya. Yung pre. Nahiblan pag-yapo, pre. Grabe kay pre. Mas grabe pa pagka-blood pagkita niya sa buwad. Wa magaling ka og buwad. Di high blood, ha? Kuya, ako di na, pre. Murag lisod yun ako asawa, pre. Di madataon. Grabe kayo. Ay kabalag ka, pre. Pwede ka solusyon na, pre. Porbeda. Parang di na namadag. Solusyon, pre. Why pre no ng babas kong asawa. Grabe kayo. Og sakit pa na. Murag. Kansiros na gina. Napalagi solusyon, pre. Prehas ko na ako asawa. Ingon ana masal sa kanian to. Pero sa diyan nakakita siya na ako kung unsa kong may masuko, pre. Kakakoy. Ay, sargol kayo. Unsa malibig mga asawa de, pre, ha? Banghagig una. Pakaliti. Kanang dili ba magkatubag ba? Kanang pinadako yun ang tingog. Kana bang magkabuang ba? Maratul. Nga inig tawag ni mo na niya, magdali-dali. Tinood ka, pre? Ha? Maray ko buhaton sa akong, sa imong asawa. Magibuhat na ni mo? Pre. Oo, niya. Kuro si business ni mo. Kurog. Murago kita kigan sa pagkinurog, pre. Mo, trabo di ko katuuan na. Di ka mo to. Pagkiton ka, pre, ha? Tawag ko na ko asawa. Hira! Ngano ga? Beja, do kayo budol. Litse! Nagpatutoy pa man ko sa bata, ga. Patutoy mga! Ga. Beja! Ga, sorry, ga. Kita ka, pre. Nagkurog na, pre.
Kuyawa, gini mo. Sorry kayo, ga. Sorry kayo. Ipatutoy ni mo una ang bata, ha? Uga. Giuna ni mo ang bata. Unya ako, wapa! Sunod ka niya ako unahang patutoy, ha? Kasabot ka, ha? Oo. Lakaw, balik dito sa sod. Kinahanglan inig tawag na ko, dool ka na yun, ha? Kasabot ka! Uga. Lakaw, sabat! Lakaw! Uga. Sod yung balik! Sod! Litre! Yeah, Oh, Probida. kita ka, pre. Ha? Awa, tuwa na, mari ni mo, pre. Awa, tawag ko na kong balik. Tawag ko na ko sa... Pintura! Ga. Ay. Pre, napadul, pre, namukmuk tao. Kiat lang ang ni mo na. Sorry, ga. Sorry. Ngano, ga. Oh, kiss na yun. Dali! Naman si Pariga. Wala kong pakialam. Kiss! Uga. Sige. Lagaw balik to road. Dali! Uga. Ay! Pre, namukmuk na sad, pre. Danghag ng bayana. Kita ka, pre. Nagkamukbo lang ko ang ipagdinidali, pre. Kita mo ko aning salida, pre, ni Bert Consuelo o Prosing Torbillas. Ha? Suka gini mo, pre. Huwag ka mahadlos ng galog, pre, no? At galog naman. Katubang mingon ka, nga, wala ako makialam. Ayuhan mo galog, pre. Ay, maunay usas mga teknik, pre. Mas maayo gani nga tagalugo ni mo para dili makatubag. Ah. Di makabaos kay, di makabao mo tinagawag. Mauno? Oh, ingna ara, pre. Oh, sige, pre. Unahan akong pinasingka ko sawa. Oh, maunay teknik, pre. Unhan ni mo para kung musingka po siya, at least nakauna ka. Kay kanang iyang singka. Baho sa malala, Oh, di ba? pre, bahos lang. Sakto ka, pre. Mga bato na, pre. Pero, ang ako, bidang kuro, rabadayin ko, pre. Basta masaka niya tingog. Unhe lagi. Una, no? Oh, ayaw pa una. Inigdool mo sa dili pa sa kasulti. Unhi og pinasingka. Unya Tagaluga para dili makabaos. Kay basig di sa makamao mo Tagalog. Singka nga pinatagalog, pre. Gets mo? ha? Okay, pre. Maayo ka nang kitambag taon sa Priminggoy taon. Pero di ta taon ni masamo tinoon ka. Maldita akong asawa. Paroy samok. Ako lang yung tumanan akong asawa siyang gusto. Sayang ganahan. Mausay kong hatag niya pero may gubot. So kag dadon ko niya ako asawa sa doktor, no? Pero katong iyang tudlo na ko nga, katong kanubuan, may pakaon ako samot, no? Pagkaibla din noon. Isamot, probida. Ako lang itong dadon ka akong asawa sa doktor, tubanan ko lang kanisi siyang gusto para may gubot. Katong imong giingon nga mura na magpanglipong, dili ka mapdos. Ay, mao ba, Dok? Siyempre, maglipong-lipong ka kay taas ka mag-ayog dugo, high blood ka man. O delikado na, mao nga ayaw kayo palabig, kaon og baboy, labi na ka ng tambok. Ug mahimo nga dili na kamo kaon og baboy, mas maayo kay magsige ka lang kaon anak kuyaw kaayo sa atake. Kanang tambal, tumara ka na ha. Ako kanang giresita nimo para na sa high blood. Salamat, Dok. Maod ay nga murag muhuot usahay ang akong tangkuko. Ay, di na ko mukha og baboy, uy. Dido! Ay, asa man ko ning tawhana. Trabaho pa ba ako? Dido! Ay, asa mo ka ning panuhak, uy. Mo ginitang tawhana maka-high blood ako, ay. Dido! Dido! Langga! Salamat kayo. Kasukar kita tayo may kayo nabuti. Kandam na ko siyang baon. Sukur magyapon taon. Langga! Diara ko kusina, langga! Saan ka man, uy? Bungol ka, di ka kadungog taugway. Nitawag naman ko ni mo ato. Kadungog. Yawan di magkamutubag. Ay, nagsukan mo ko langga. Awa. Sige, dali na. Ay, kasuko. Kay
Sukad karon di na ako pabadlong nimo. Di na ako gusto nga masuko ka pa. Tanan nimo gusto akong ihatag. Tinuod ka? Laga. Og niya giandaman ti kasi mo paborito. Humba og kaning crispy pata nga pinalata gining humba. Kinupusan pa imos pasil paborito mo na nimo, di ba? Gusto mo kag sipon, di ba? Gapilan sa akong buwan pinikas. Ikaw, wag isnaw ni mo dido. Oo naman. Gusto ko ni mong patyon. Dili taon lang gawin. Unya, ano pa kanon mo ko ni magbaboy nga bawal mo na nako. Bawal na nako, ha? Ikaw, no? Gusto gid tingal ka mamatay ko. Kay may plano kang maminyo kag lain, mao ba? Ha? Bawal mo lang ga? Gusto kang mamatay kog dali aron makaminyo kag lain, di ba? No. Pues ikaw una ang patyo nako, ha? Ikaw una kong patyon asa to pinuti nako, ha? Bida sa nimo dai. Asa to pinuti nako? Dai. Mao ni ako problema, suko kaya akong yada magbaboy kong asawa. Mao mo ni paborito gyud. Sang ilan minong ko nga ako si patyon. Ayaw ka rin kung naas kong asawa, ha? Kung samday akong buhaton taon na niya, nga di niya siya mahiblad. Paliog bam, tabagi ko niyo, na ba rin mabasa sa Bible bam, nga di pa ka baboy kay mahiblad. Unsa man kung kamoy basultihon, dido. Sa tanan! Thank you tayo. Good morning, Kuya Alan. Good morning, Ate Press. Morning, Jen. Taas ang energy. Happy, pirmi ang mga bata. Tungod sa Don Pepe Tablia. Igat na chukong daan, Press. Sa una pa na. Unya, gawa sa Don Pepe. Natay ube, yema, special tasty fish cracker ug Paulitos macaroni crunch. Palit na mo kay Lame. Mau ba igat? Nagkaigat. Kaya sa tanan mo na ito magkaigsunan ha, mga bata, kinalan mo inugin mo og Don Pepe Tablia. Tasty fish cracker niya, inyong kanon niya, kining ato ang ubim, yung may special o gumon unya, Paulitos macaroni crunch kay mahappy good mo diha. Sama mo ka-happy sa mga tao nga nagadto sa Happy Mart itong Pasko. Happy gyud kay sila kay tanda mga palaliton sa Happy Mart itong Pasko barato ra gyud kayo. Pero buyag lang, thank you kayo sa tanan ha, sa tanan mga tao nga nagadto sa Happy Mart. Wala na ako lun tabunok og maktan. Thank you so much kaninyo tanan. Sa mga tao po ni Kuya Nick Pipito nga wala gigamit nga kape. Ang kaping matapang, kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo. Salamat kayo, Kuya Nick Pipitog, Dudog GR Pipitog, Basta Toledo, Kuya Nick Pipitog, sa tanang mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmera Rao, Attorney Bon Abapog, labi na yun samahan ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, ang ato pinalangga di Astalisay. Unya ni Kunsyal Lester Daan, ni Kunsyal Francis Espares, ni Kunsyal Harry Ran og sa ato ang Dave Tumulak pari Dave Tumulak og ni katong Novi Abelia Cabatino. Salamat kayo. Ni kuan kanang Boy Doc Labelia. Doc Boy Labelia. Good morning. Doc Boy Labelia. Good morning yung tanan diha og ni sa atong amigo ni Danny Caballero og ni Ferdi Rabaya og ni Vice Mayor Jolie Flores diha sa Barili. Thank you so much kanyang tanan. Sa tanan gayon nga namati na to. Sa mga tao ni Former Kapitan Jun Ramos nga nabuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Salamat kay ni mo diha. Kap og ni Ma'am Faye Bayarkal. Thank you so much. Ma'am Faye og ni Ma'am Nenen Moreno og Sir Cardo Moreno. Belated Merry Christmas ninyo din ha. Thank you kayo. Merry Christmas Albert Mumpat. Kapitan Albert Mumpat. Merry Christmas ni mo diha. Mas kap og sa imong asawa si Day Joyce. Ma'am Joyce. Sa tanang mga tao po sa Bien Unido Hall. Merry Christmas ko ingon si Kapitan Ray Marimon. Okay, Ate Pres. Okay. Ang katutong Argao, kita to? Basta Argao, Atty. Atan Villegas, si Ma'am Rose, good morning. Okay, good morning di Atty. Atan Villegas. Salamat kayo. Ate Pres. Ako dang i-greet akong amiga nga mo tig repair. Aha. Sinina si Wela Tagat
May Merry Christmas, Timuel. O akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Og said Panyawan Herbal Capsule, said Panyawan Herbal Capsule with garlic, said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayog sipya tapag inom ka adlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw inomdaan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa niudto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule ay imong imnon una ka mo kaon sa imong paniudto. Maghapon ini kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa gadaan sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Og alang na ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mag-uol or bahadlok. Tungod kay doon na makatambal, doon na makaayo, makapaalibyo, anang atong gibati ba hindi sakit na o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Ug daghan sa ng utana ati Pres kung asag yun nato mapalit ang kugon kay nangadto sa mo atong Christmas nangadto gid sila ngutana gid sila. Ang Kugon Herbal Capsule mapalit ninyo sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy ug sa Queen's Pharmacy. Ug tingali karon sa mga butika na. Daghan na nga butika nga mabaligyan ng Kugon Herbal Capsule. Okay, thank you kay Ate Pres. Dong Lino, mao na to Dong Lino ha. Naa diha sa mga gipanganlan nga mga pharmacies o mga butika ninyo na mapalit. Okay, sa tanan na ito mga igsuunan po nga migamit sa tuang number 1 haplas Merry Christmas ka natong tanan sa mga suki natong mamalit sa tuang said liniment oil nga tinuod nga muwagtang sa tuang panuhot pamaol panakit sa kalawasan varicose veins katul-katul kuto sa kabataan ilikay pagita sa dinggi kon mga haplas ta sa said liniment oil nga anhara mapalit sa butika pero glayo galimo pwede na ninyo mapalit sa Shopee. Sa iyon ragyo kayo magtayo para ka og said Marketing Incorporated tanaw na nyo Panyawan Herbal sa inyo makita diha ang mga original nga mga genuine nga tinuod nga mutabang nato anha nyo makita ang said liniment oil na ang atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban inyong makita diha. So, pwede na mo order sa Shopee. Pag Shopee na lang mo ha, kung maglisod mo adto sa butika. Bam! Salamat! Good morning! Eleven na din ha sa Purok ng Kailaya-Kot-Kot Liluan. Maghuwat yung yung programa kining iyang mama in town kay ingnon ta hinenal man kay isang mula kao maning mahinay. Umusta di ha? Naghuwat yung priyan si Ma'am Nading ang mama ni ex-captain Babadalio sa Tabunok Ilongos Leyte. Ang radyo gibitay na titaas yung higdaanan lang kay maglisod naman taon siya og lakaw. Magsige huwat sa atong programa. Salamat kayo ha? Ang manon sa ang body number ang series nga ang konduktor si Mark Abiero. Salamat sa pamilya nga naghumat og dito sa Purian Restaurant, Tubigon, Bohol, Marian, Marijos, Abigail, Kabulaw, Eric, Kabulaw, Boy, Pisidats. Salamat. Ayaw ka makalimutan sa iyong puntang sa dili pa ka mamuripro sa inyong mga trabahoan, sa inyong mga biyahe, Mark. Sa celebrity ko, si Kibiyo Rizzo. Adunik ka nagsangkap gulutan tayo ng papaya extra para magpabilin ka mong younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Unya, doon na po yung natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. O doon na may blackheads o whiteheads ang ato ang gulutan tayo ng papaya extract o ingon man ang ubang mga sangkap. Inimaoy mo, hatag na ito alibyo, ilaban ang doon na yung mga skin problems kay mo repero sa kinis ang mga dead skin.
Si celebrity ko Jake Biorisol, panulit na ako sa marketing. Thank you. O sa tanan po na itong mga kaigsunan, ha? Merry Christmas! Gikan sa G Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog na mo ang tag sa tuksid sa tuang kalawasan. Mao nga kamong mga naigipamati nga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa na itong balatian, constipated tayo, ingon man ang atong kidney na tungod sa mga tuksin. Nga nisod sa tuang kalawasan, maunay mo daw sa atong blood cells, maunay i-flush out na. Huwag tangon ta ng tuksin nga nagpuyo sa atong kalawasan. Pinaagi sa pag-inom sa G Detox Plus Herbal Capsule. Simple ra gyud kayo sa kapsula o sa kauras sa di pa kamukaon. Mura lang mo maintenance. Pwede ni mo isagol sa imong maintenance. Kay ni overdose wasay side effects. Unya kung doon na kay balatian katuloy kay inom. Buntag udto hapon o sa ngadto duha ka kapsula o sa kauras sa di pa kamukaon. Imna natog 8 ngadto sa 12 ka basog tubig matag adlaw. G Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining butang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres. Okay, ang sender na ito karawad lawa, Gulyat. Kinis Dido, Ate Pres. Kasi nga? Dido. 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 Problema niya yung asawa iso kay Ate Pres. Niya, maldita yung kayo. Tanang mga buhato niya, siya na permit sa iyo. Ingon niyang amigo nga, ayaw na ka na gumba, pre, kay masamot ang kaiblan na. Giandaman niya buwad, sus, pag-ukap sa buwad, at purting ka sa paan niya. Yung asawa karon niya, ang gitubanan na tanan niya, wala sa kibaw, nga yung asawa, nagpa-doktor. O niya, iyang gitubanan tanan, palitan niya humba, niya, palitan niya kuan niya, batagal pa niya seafoods kuno, buwad pinikas tanan, sukom sa niya asawa. Ano pa ko ni mo, napatyon ko ni mo? Ha? Anong patyon ko nimo kay plano ka nga magbinyo kag lain pastilan paita ti preso wa kaya kasabot mao ni ang problema unsaon ko di kasawa di ko kasabot mao ni nga sa ato pa yang asawa Gulyat di na mo kaog baboy di na kay bawalan sa doktor di iyang tang inon ang iyang bana nga ayaw na ana kay bawalan doktor wa kay bawtay niyang bana maldita kay asawa si maming bam mao ni ang para na ko ati preso kuan lang, ang dami nila nag-utan o gisda doon. May pa, utan na lang. Simple kayo. Simple kayo. Lami ang yung kayong utan doon. Vegetable imong ikuanta, andam niya. Ako ati pres, mag-utan ko, kabunggay niya, dahon sa palya, pastang lami ati pres. Ako ka suway na down sa udlot ati pres, udlot. Ang akong ganahan Gulyat, kamunggay, sikwa, kalbasa, puti, okay ra ko. Dahon sa kalbasa, kanang udlot. Mo ba? Lami kayo. Buwak sa kalbasa. Buwak sa kalbasa. Lami utano ati pres. Nindot gyud kayo. Ang akong saging namuso naman. Ang imuhang katong sa pangalan to mundo. Namuso naman. Ako na ipatangtang kay murag ko naman taas sa magap. Tangtangon kay ipautan ko puto. Ay puso saging. Utanan niya butang tuno. Lami kano. Maoray kanon na to mga kita mga idaranan di na kita kaog baboy oy. Apuol na bo. Pero barbecue Gulyat ganan ko basta mi sauce. Kana bito. Kanang ngay sauce. Anak ko sa Talisay, daghang magkarikaw Talisay. Kanang bangus nila sa plaza? Kung kailan. Diba? Ang imong apodad alito kay naa sila ka na murag bumpers bitaw nga dagan-dagan siga kayo ng mga kuan nila, mga bata na kayo. Mayo gid gawi si ang ilang kuan sa mga bata gyud. Malipay yun. Kay Pasko man, para sa mga bata. Nga, to'y dagan ditong, ato ko dito mukaon, bagos, bitaw nga, boneless. O niya, agbutang tamatis, ang kuhan. Muna akong ganahan dito. Mag-barbecue. Bam! O sa'yo ito mabasa niya. Pwede rin eh. May tungkol din sa yung ipangkaon, no? Pero nag-control na siya kay sultihan naman siya sa doktor. Apa na itong balikon dire, kung ari ka dire sa Marcos 7, verse 16. No, correction, verse 18. Marcos 7, versikulo 18. Ang inyong palabot samara sa uban. Wala ba di ka mo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kaya ang pagkaon dili man nosod sa iyang kasing-kasing, kudili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus ni ini, iyang ipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. May padayon sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao
Atong mugula kaniya kay gikan sa kasing-kasing ang tao makanuna og mga dautan, makahimog sa lawayong pagkigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagkapanglimbong, kalaway, kasina, pagdaot og uban pa. Daghan man ni dire. Sa ato ba, ang baboy, pwede yun ang kanon. Kanang uban, nga di mga baboy, nakasapot sila na siguro, no? Kaya ningon mag-Jesus nga, ang tanang pagkaon, pwede na kanon, kay limpyo na, di ba? Ang yang bot pa sa botan ni nga ang gawa sa kasing-kasing ang ato ang kinaiya nga nga dili mao. Oh. Og imo ning mubuon mura gud gingon sa kumigong pare. Sige kag simba, wa mo ka magbago. Mura ingon na ana ba? Bitaw. Sige kag simba, wa ka mag-usap sa imong kinaiyas. Kung sige kag simba, di na ka magpakasa, mura ingon na ana ba? Kana bitong doon na kay bati nga kinaiya Goliath. Murag ako inana bitong doon ako dili maayo no. Magampo ko sa Ginoo ko ataw ni Lord. Kaya ko ganahan ani kinaiya ha. Pero nga naman nga mauji kinaiya na ko. Dili na ko kaliten kita kog babae nga nindot ba. Ningod ko Lord kuan na lang ni Lord. Mauda nang gikuha. Kuan ni akong mata. Murag hanapan like usa ni mo bata. Lord, di na ko gusto mo kasaan ni Lord. Di na ko gusto pasayloan ko Lord. Saon magkakuan Oh, dili man na kalikayan Goliath. Uy, kay ganahan mo sa kag nindot, di ba? Nindot nga butang, ganahan ka. Nindot nga taod, ganahan ka. Makaklaro pa din ang kay gwapa, makaklaro pa din gwapa ni mo gitan ng Goliath. Right side nako. Clear pa man kay na pikas. Aning left side nako. Kaniro man side na. Nadaot sa ang usara mo ikuan. Blur na. Unang maingon ka nga Lord, kuha taw ni kay mo na gingon ang mga matang matintalon mo tingali na Goliath, no? Ako Goliath lain sa ko. Unsa man? Pareha na ingon kay mo pikas mata din nakaklaro. Ako din sad ko klaro, pero lain ko. Ano man? Di man ko kaklaro. Dito ako kong hikap, oy! Kung sa iyong buhatanan ka niya, oy. Ang taon eh, sawa taon, bam. Nga bisa kung sa iyong buhaton ko no, siya may sayop. Nadia, kasa. Ang kining siyang asawa ka ng mo'y pagaingnon ka ng naang karon kay nagbago naman na siya, maglikay naman siya sa iyang mga pagkaon. Sa ato pa dili na tingala na siya mga sigpaningka, dili naman siya ma-high blood. Dili naman siya pagka doktor ka na maka-high blood, basig dili na siya masigpaningka. Ay ko ingna nga kaning atong pagka maldita or sa tungod sa high blood dili uy na may dili high blood na ana gyud ilang kinaiya, di ba? Manan dili tungod sa high blood. Ana gyud kinaiya sa tao nga ingon ana nga dali manuyo, dali ma-flare up. Sa iro, patira niya. Ay, wala brutal guys. Di ko kakabuk iro nga nagdubog. Hanan na patrid, sa gaton ba tayo ang diin sa baba iro? Ha? Taak yung tiil sa baba iro. Ang yung tiil? Gisugat sa iro. Di ay. Patira ta niya. Sugaton bito si iro yung tiil sa baba. Ay, napakan. hala no. Okay, ang iro nga, ang ato iro nga naglubog Goliath, ito siguro ka ng iro bitong dili mo pagot, mamanonay mo maap. Nagay kinaiya. Kinaiya. Iya gyud na. Nga kanang brutal sa mga mananap. Mananap ito? Brutal mga tao. Mga tao. Ikaw kakagi brutal bam. Ay, lain to iyang agyan brutal. Lain. Buta ko, romanto. Kasi nga na to sinde, dito, kanang na-obserbahin na, ayon na siya pakanag ka ng mga baka pa high blood niya, pananglitan o high blood yapon sa kinabi, sa gula na siya mukhaon sa tumapagkaon nga mga nakaingon, ari nakadiri sa mga pag-ampo, hangad siya sa Ginoo nga. Hinaot po unta nga, hikapon lang yan kasing-kasing, no? Kay nga mausab. Yan pag-record ako sa 26, Pasko pa baya. Pumpas mga pare, nga og-ari ka ni Mama Mary, hawa di sama ka mapaabsanon pag ingon nga bumabdos ka ingon siya nga sulugoon ako sa Ginoo matuman untang imong ingon diri ka nako mas sinugtanon man tinahoron ikaw karon babae ingon nga nay mo ingon mo mabdos ka bisig wa kay labti mo okay ka Bitaw tinoda. mana nga
kanang iampo lang basig kuwang sa mga pag-ampo. Anyon silingan. Wa ko na kahisgot o kanang mo ato pa mo sa simba sa inyong tinuhuan. Bisag asa mong mga tinuhuan na bilong na ama mo yung mga pagsimba. Naamoy ug arikas kanang nailaing tinuhuan na gitawag na pagsangyaw. Naay uban pud kanang gano simana sa pag-ampo kung ari ka sa mga protestantes tinaman na yung mga ingon ana. Ihangad dong kay base na lang og kuwang na siya ba pag-ampo kay nganong init sa buot. Ug tungod sa mga gikaon, minusin niya pagkaon ay napakana. Ay napakana na pirmig mga kuan kanang fiber. Sa mga fiber nga mga kanon, prutas. Kanang broccoli. Broccoli. Kanang mga spiral. Ano siya? Spinach. Spinach. Spiral. Buhok pa ng spiral. Bayot. Pero ingon na init pa rin siya buok lan. Buot, init og buot kanang natinga ko panahon sa mga gibuhaton sa magtiayon di ba kasi malagpot singkahan sikaran sa sing asawa Ugwa sa gana manikmat nga pinang makaunas didog kuan nya mo yung manakap kula tao siguro dito kahit taloya dito ana na lang kay nindot mo sa nakaroon nga kanang nakakonsulta siya mananambal konsulta siya doktor at least no concern na siya siyang health kana disgut nang direlan nga dako kay siya gawas disgut nang diri wala kana ambok lagi kay mura kuno siya baboy oo de no ana na lang dong nya iampo kay matod pa sa dire Ginoong Hesus bisag kung sa tong ako bitaw sa nga ako'y prostate cancer wala naman kay ko control sa pagkaon ay kaon man lang po bisag unsa kinabitay nagkuan niya nagpili ng pagkaon ang mangyapon malakaw mangyapon tag mulakaw na gyud mo si Dr. Picking Lim wag gyud tumartambal wag yun wa sem wag yun mauto giingon sa iyang anak nga bisag unsaon na mo si Papa di gyud mo tumartambal nga naman doktor may pag-inos katigwangan ihan lang gihalad no usa tulan ang mga pagkaon pilion ang mga pagkaon giluwa man to sama ka na natin sa lumanon Kula ko ay puzzle tihon